karon mag-adto mi sa merkado ni Kinkin kay magpalit mi sa sudan sa paniudto. Ali na kin, adto na tata. Agbalik po kami. Asa na pit? Sa oh, tali na. Kaya yawi dito sa motor. Paningot kay ko. Dala mo sa merkado? Bese na oh. Kay nakatata ka kagabi agay, duda ko nimo ba? Agpas diha. Parihagin mong duha ni Raymond lagi ba? Kadugay si Kinkin na say mo uban dito sa ilahan ni mama. Magpalit mi ni Kinkin sa sudan dito sa merkado. Nya si Janjan og si Nestor gikan nag-seminar na ano sad sila. Dato ko sakay sa akwan pasada kay wala pa may kuan sudan sa paniudto nya tamang-tama kay alas 11 na agpalit mi sudan. Dala gyapon mo dito dali ya murag alauna nga kapi nag undang disco gorilla. Diyan namin sa merkado. Panipila na kilo dani. 2.20. Isa lang sa kilo. Tambal lang. Wala lang. Ito sa akin, 2.20. Isa ka kilo. Dito 30 ito. 30 lang din. 30. Kadyo sa akin kay pagbit takin. Palit sad mig pagbit. Bali pila ya. Oh. Bali 50 ako ah. Oh, gana ko isa. Ara lang. Tani po rin. Dahil? Ha? Wala na mag-usap pag-abot na ako. Pwede na siguro. Hindi yun, nagagmay ka. Pila na siya? 87. 7. Abili lang. Ano sa name po ikuan si Blanca. Ano sa di andi nak kindi. Diretso na dayon mi kay magluto pa. Murag kaulan nun oh.
Sa naghakot ay mo? Si Rimon nagtabang paghakot pod? Kargada ra kang Rimon? Mga basura dani oh. Kani nga sakinan? Ha? Ano man diyo? Lata. Iya, mungkin baduy. Baduy ito ah. Diretso na. Pangas na sila kin. Naday dagan pa ka dito. Ilaha. Hanggang sa dapit sa ilan ni Libet. Dinya na diha. Diyan nata sa balay nila ni Lili. Alitik ya to ning kanong dentik. Ha? Isda. Ha? Dali ra di. Ta. Magkuan mi karon magpakbit tapos na ay okra lapwaan. Tapos na ay isda. Nya kani ako ni siya dito sa bukid dalhon. Uno-uno na lang siguro na ta. Uno-uno na lang na tanan. Okra, people. Daw putulan na kaisa ang kuan isda. Ang isa. Oh, Oo. Kani adobon. pakbit. Isa sagol. Kana ra ah. Adobon dito. Oh, diretso ra pakbit. Kay para makapaniog to na dayon ta. Lapuhan na niyang okra. Kani ato ni pakbit. Unsay na ate? Ayun na ni kuan ni saguli, wa na ni saguli. Unsay na ate? Asa? Luto-luto lagi mo. Sudah pa dito. Unsay na? Dikakaon pa dito. A few moments later. Maniod to na takay, nakaluto na si tata sa yahang recipe nga inununan. Tapos ang okra, yun saan mo ng okra ta? Sagol sa inon on para magkumot. Ah, mas maayo yun noon. Kas Si Lili. Nigwe nagpatuno sa kabo. Ha? Nagpatuno si kabo. Una na Ay, sa Lili to ah. Magkinamot ko kay lami kayo ang atong sudan. Diyan, alin na mo! Alin na mo ni Star? Si Kwan. Anong meron? Busing. Hala! La, si Madam Utit. Kaya mo birthday di ay? Ha? Birthday na ba mo ina? Karon man jud ni kuan advance. Kuma naman good gi-celebrate no dito sa Bohol. Lahi man ang celebrate sa Bohol. Hoy, Bohol Tropics pajud to ha. Sosyalan ka. Lunes mo din niya. Nalunis ting trabaho pag di ugma na lang i-celebrate kay Domingo. Di ko talaga te. Namura. Asa niya Balik-balik di ay, balik-balik di ay celebrate di ay. Sige na. O kani, okay, pag pre na Korea na. Ay, si Mr. na lang mag-pre. Sige, ipapray ra bagit ka sa pare ah. Magtuan gani ka birthday. Saryo ra ba mo? Sige na. Sige na. Hindi ka ta magkaon na ka na. Ikaw na playan ikaw. Kay may kag pamaba Sige na, Kur. Sige na, Kur. Ikaw. Nakigutom na, Kur. May kag pamaba. Happy birthday. Ito mga unata. Ama sa Abril di ay. Nasa si Mjeleji. Ano si Si Mimi? Mimi. Nagato na sa Abril di ay. Dati si Mimi. Abril! Kabayanan. Tulog sila to. Ika tulog. Abril! Tulog hindi ako nakatulog. Kuweta dito. Queen kaw. Yalami kayo kay na ay ko ay ginamos. Ni nanay.
ginamos. Yan na naton siya ang okra. Ay, pagka kaunta. Na, isa ka, ubutan na. Sa'yo mo yan? Butan yung ginamos. Rami. Tawag si MGC. Buka na ba yung kita? Anang! Hagoy! Ginoo ko chilin. Sige na. Sige na. Chilin. Sige na. Dala na to. Mau gani. Sibog sa nang lebang. Hindi ko daan natin. Sibo. Mau gani giplang ganita na ako ni King Saura ta. Ano video? Alin? Tatawa ko sa nag-video. Ay, ikaw mag-i-check na niya kung ako. Video ka. Video ka. Ayan. Kato. Pagtingog sa dina di kag tingog. Pagkit cute sa tingog. Magani ko nag-video kay parang tugan ay Nakpini. Gani no. Ano si MJ? Mimi di ay. Mga on. Huwag mga nagkaon. Ha? Usa man ang ilista na na. Siminto Kabilya Balas agay murag magmansyon na ni Aba. Ngano wala mga nagkaon ni Je? Hala. Kau ato ni mama kau, kau ni kau. Agpas. Gina. Kau agpas kau ni mama kau. Agpas kay. Ang tiyan kauno gina sa bitok. Lakaw na, agpas kau. Kau lakaw na kau. Agpas. Kaon dito. Kami. Dani ra ko kaon kay naik ko ano hangin. Adto ni nanay kay aron ditakan nabantagin mo karon ha. Tuman di mo na ng cellphone ha. Na lagi. Wala ta kay init kay dito. Ngaon ta. Ay giatot dito. Kau doli mama. Apa? Lakaw. Dito lingkod dito ka. Basin magdagana ba kay grubaan? Naman na day ka dyan? Ha? Kana kaon. Ali gani ni ali. Busog ko siya. Unsa kay nabusugan dali niya? Tingali din mo karon to ha. Di magkanon na sa cellphone kay. Nga. Kay napagid ginamos. Okay, di pa pakasungit ng tubig na dayon ka. Kaon na. Ano ang may panty mo ni? Busog na. Paano niya na pala may Para mas pan, para man